Marcos Kapitulo 6. Si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kan Juan ug sa pagpagaid kaniya didto sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa bisan og si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi man gud og badlong kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsoon. Tungod ni ini, nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo ni ini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao. Busa, gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes, inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan, nakahigayon ra gayud si Herodias. Sumad kadto sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Nagpumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan ug sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nahimuot si Herodes ug ang iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, Unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayon. ug nanumpa pagayod siya. Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayon. Bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan. Unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan. Mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, Ihatag ka nako karon dayon. Ang ulo ni Juan diha sa bandihado. nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang ipanumpa at tubangan sa tanan niya mga bisita. Busa, diha-diha, nagsugo siya usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan o gipunggutan si Juan. Unya, gidala sa sundalo ang ulo ni Juan na gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan may tungod ni ini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong.